What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Hipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikon ang baha paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Lito, ginaingon, dili obligasyon nga bayran ang imong ginikanan sa pagpadako nimo. Pero imong obligasyon nga mahalon sila og atimanon sa panahon nga dili nila makayang mangitag kwarta. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Dili ta sa simbahan magpakasal, Lito. Asam di ay, Noemi? Sa beach. Unsa? Dakuan ka gasto, no? Aw, kung dakuan ka gasto, di na lang ta pakasal, uy. Oh, Noemi. Kung love nimo si Noemi, nak, tumani siya sa iyang gusto. Ano mo di ay kung simbahan lang mo? Magpakasal. Mas maayo nga sa simbahan kay bay ka na sa itong Ginoo. Naglibog bitaw ko, ma, pa. Kamis papa nimo dong, sa simbahan yun mi nagpakasal. Pero gamay rami gasto, kay ang mga nangluhod manamo ang maora may among gipakaon. Dito ra namo sila pakan asluyo sa simbahan. Oy, kay gihangyo man namo ang kura paroko nga adto lang mi dito humans kasal. Ay. Di lang gud ing grande, ang importante nga lig-on ang inyong panagtiayon. Tinuod ka, Lito. Madayon ang atong kasal sa usa ka beach resort. Oh, Noemi. Tungod kay gusto nako nga malipay ka. Yes! Yes! Tinuod gid ka, malipay ko, Lito. Tungod kay usa gid ni sa ako ang mga wish nga kung kaslon ko anha gid sa beach resort. Oh, thank you, Lito. Yeah. Thanks! Orbida, dako, dako. Tigom alam sa imong kubinyo. Dahil, Noemi, ha? Oh, Brad. Live ka na ako sa Noemi, eh. Love you kayo. Hala, hala. Good luck na lang. Og best wishes ninyo po, ha? Sa pagpatak ng bawat oras ay Induta ko sa tingin ko ng tanta. Saan na siya? Familiar na ko ang iyang itsura. Pero dili na ko maklaro. Kay layo ra siya. Uy, si Noemi. Nagsugod nagpaso. Kay ingon sa pari. Kagwapas kong wife to be, uy. Pero ang singer, nintog kay pamatian ang iyong pagkanta. Murag, niuban sa hangin sa resort ang iyong tingog. Murag siya ang iyong kanta. Tinaw o bugno kay iyong tingog. Nahimnon noon ko ni sa akong papida. Ni atong Celeste. Pindot kayong kanta. Ay, isinyasan ako ni Ruundong sa pagpaso na. Naging ako pamati sa kinkanta niya. Mapaso na ko. Congratulations ninyo duha. Bro, Lito. Ay, Noemi. Congratulations ha, congratulations. Bro, Bro, ganing kinsa tong kanta ganiya? Kuto bang nipaso pas Noemi paingon sa pare? Oh, ako, ako naman, wag ka ganahe ato yung kanta. Bati kayo. Ay, kuno ganahan man. Di ba? Mm. Sorry ay. Ang kanta nga ang kanta may ganahan mo o ang nagkanta atong sa pagbasa ano. Di man ko. Sure ka? Ha? Lagi sure. Ah, Unsa, Brad? unsa unsa. Listi lagi to. Tumikanta kanina, si Listi. Ni adi siya. Oo, ni uli ang siya taon kay ang mihagga taon ang iya mga ante ug angkol nga pagkatahon sa iyong wedding Noemi. Be, saon man ang sugot lang siya uli. Ah, nasa si ay. Ah, Ni adi si Listi. Ni uli siya from States. ni uli lagi. Oh, Tinuod ka? Tinuod ka, Sama. Brad? Sayang, no? Diba ako? In love. Imo nang papel love si Juan. Sa lista sa una. Di ba? Eh, bida. Siya gid unta ang mukanta og naasawa na ko ron, Brad. Ah, unsa Sa siya, una man. siya, siya mo kanta. Nya na Sa mo kasal ba siya mukanta? Ah, nya siya pag asawa nimo. Oo. Pero sa Pero saon man. Nilarga man sila sa Amerika. Ni ade si Listi. Ni uli di sa Pilipinas. Oh, karon lagi siya mo kanta sa inyong kasal. Brad, Ah, hain si Listi. ngihi pa kayo, ngihi. Gusto kong kayo. makakita niya. Hey, Lito. Mm. Uy, first night nato ron isip couple. What ay buhatoy? Kapoy man ko na yun eh. Tagang-tag mga bisita ganiha nga atong gi-entertain. So, mga tuog na lang ta ini. Ay, Okay, kung ganahan ka mo pahuway, katuog lang kay ako. anong bangon man ka? Mugawas ko. Mula ako with my friends. Katuog dag maayo. Wisit ning kapiuna. Ay, Noemi, sorry. Sa ba? Ay ko guniti. Buhi iko lito. Oh! Oh, Noemi. Girl! Girl, bugna ka ha? Okay po ko yan. So, relax lang ko kaniya. Wala naman ka, girl! Magwala gid ko kay why sex kinahitabo na mo ni Lito nga unta. Unyang gabi iron sa among kasal. Nya wag gyud ko hilapte. Oh gosh. Gusto ko glaki. Cute tatagi ko pi. Kinang maka one night stand na ko. Oh, shh. Kasabot ka one night stand lang. Please. Wa pa man si Bro Undong nga moimuda ni Celeste din, he? Eh, excited akong makita sa akong puppy love. Uy, nga na si Bro Undong. Niya na siya. Pero, wa man siya kauban. Dinaro ka din eh, bro. Uli. Taod-taod na, bro! Bida, no? Excited? Kaayo. Lingkod! Ah, Salamat, salamat. Kumusta ang unang gabi sa magtiayon, ha? Ay, may nahimo, bro. Ambot. Wa ko sa muod gabi eh. Gikapoy ko. Tungod sa pag-atiman sa mga bisita namo. Nay, Noemi nang luod. Milakaw og hubog na kayong nauli. Buntag na. Mao ba, mao ba? No, no, dara siya eh. Ay, Na. si Celeste na, bro. Oo. Wow. Kasiksi niya. Ug ni sa mucho kagwapa. Ah, nanay. Ah, murag, ang yang ngabil, oh, murag tuyok na daan kay murag kakison. Eh, may tanaw na to. Oh, Hi. oh, hi day. Hi day, ha? Ito na. Mao na to. Kamusta, Lit? So, uy, kumusta ko no? Chulala, manood ka diya daw. Chulala ka? Besides, naka-witness jud ko nga naay kuyog nga gwapo nga girl ang imong banana. Nakaila ka sa babae? No. Video he. Ay, sorry girl. Kay nakabiya na sila. Magpakasao sa akong pamilion. Lito. Ikaw paghihapon ang mga sa akong kasing-kasing. Celeste! Buhat ang si gusto ni Malito. Love, paghihapon ta ka. Malito, Sa saiyot nga akong nahimo. Ang, ikaw lang ang sakto, Celeste. Mausap ko, Lito. Kinsa ang babaeng imong ikauban, ha? Buntag ka na na ulit dito. Kinsa! Ang akong forever love. Oh. Nga mao sa Celeste. Ang akong puppy love. Happy na ka. Lito! Nganong dako manig amount ang gi-withdraw nimo sa atong joint account? Akong gihatag nilang mama ug papa. Aron ipalit sa ilang maintenance. Nganong kadako man, uy? Akong kagustuhan nga mutabang ko sa akong ginikanan. Kay mga tiguang na sila. Dili na nila kaya ang pagpanrabaho. Ayaw kong buti. Huh. Ning imong gipakita. Nisamot og kawagtang akong pagbati nimo. Oo! Kay may lain naman ka! Bullshit ka, Lito! Nakasaha man ko sa among kaminyoon, pero wa ko ni basuli. Gipakita na ni Noemi ang tinuod niyang kolor. Huwag itong kasama ang kaagi ni Lito, dinining tulumanon. What's the style? Wa basuli ang sala i-style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.